May mga nagbarali. May nagbarali. May nag-entry na. May nag-entry. Kumbaga, ikang naginanakit. May naginanakit. Anong yatadain mo kami binali dyan sa beauty Ayan, pageant sa na yan? beauty pageant. Ano ang nagbali, Kuya Boy? Ang nagbali. Nabukol na yun. May barangay na po dyan sa Balatan na gustong magbali man. Barangay Luluwasan. Siguro. O Luluwasan eh. Yeah, Depende kayo sa pronunciation. Saka dyan man sa Bula. Sa Bula. Umbaw, Pulpog. Sabi ko na, paano yung ipipresent? Ikaw pa. Ano pa? Dyan sa San Fernando, ikaw pa dyan, barangay, gusto mo bali, barangay Pipian. Kadakol na. Kadakol na, nasa tuyang Kadakol na talaga. So, ladies and gentlemen, please welcome naghabol na contestant from the town of Balatan. Balatan. Barangay Luluwasan. Sige na. Sabihan ako paano yun. Nagbulos digdig. Nagbulos naman. Nagbulos naman. Luluwasan! At tubig. Pagka maadala na magtagang DPWS kanina. Sa itong si Barangay Balagbag, si Barangay Duminorog, si Barangay Inapatan, saka si Barangay Balagbag. Tagas, saka Barangay Balagbag. Nakaano na to? Kumbaga nagpa-practice na sila. Nagpa-practice na. Para sa sportswear. Yeah. Ano daw ang kapot-katong Barangay Tagas? Halo Blacks ni. Halo Blacks ni. Gapo Igdi. Tagas! Itong sinagbarali mo niya, no? Si Barangay, Barangay Sitio Pulpog. Umbaw Pulpog. Umbaw Pulpog. Sige na, paano? Pinulpog digdi. Pinulpog naman. Umbawon Pulpog. Si San Fernando. Si San Fernando. Sige daw. Si Barangay, paano ito i-introduce na mga barangay? Barangay. Paano i-present? Garo nag-upload na ang kuya, no? MTRCB. Pag-iisipan niyo po yan sa susunod. Tapos masararo na po sinda kaya sa susunod na yan.